Asa karon si Papa no? Wala man diri sa balay. Pangitaon ako, be, doon daw nako. Naras Papa ay naglingkod. Uy, unsa man na yung gibuhat dira? Nagduot-duot lagi na siya sa iyang ulo. Manugha na iyang ulo. Basin sakit iyang ulo ba? At doon doon ako sa Papa, be, akong pangutanon. Uy pa, nga naman ka pa. Nga nang nagduot-duot man kasi imong ulo. Sakit imong ulo pa. Nak, sakit kay kong ulo, nak. Tinawon daw na to, be. Hikapon daw na to pa. Sige daw, nak. Chika ko no, nak. Bantog din nagsakit imong ulo pa. Kay wala na di sulod. Ha? Unsa?